For today's video guys, nadimi diri sa Maya dan Bantayan mga guys, tungod ka ng hatag mi og hinabang diri sa naigo sa linog nga 6.5 magnitude nami diri sa Maya dan Bantayan mga idol. O ang among ipanghatag diri mga idol, daghan kayo. Dilata, noodles, biskwit, 5 kilos nga bugas, habol, tawel, o tubig. Mo ni mga idol ang among ipanghatag diri dapita mga idol, mga perting lipaya sa mga tao nga nakadawat diri mga idol. Tanawan ninyo mga idol. Mo ni ang among ipanghatag diri dapita kana ikalima na ning balik na mo diri dapita mga idol. Nagsugod mi dito sa Tabugon, San Remigio, Pugo, hantod gilibot-libot og hantod ni kay karon mga idol Midilin. Karon na sa Misadaan Bantayan mga idol. Mo ni tanawan. Tigid taon lang lipaya mga idol nga nagkadawat ni mong gipanghatag mga idol og kini day mga idol. Sponsor kini sa UAE kun United Arab Emirates og gipaagi diri kanamo og kami na sadang bahala nga nag-apod-apod nining mga dapita mga idol. Pero nasay tagay Arabo nga ni kuyog na mo diri mga idol og maoy nagagiya na mo nga asa mi dapit manghatag mga idol. Tanawa mao nga mo ipanghatag mga idol, perting daghana. Tagduha ka tagtulo ka 10 wheelers memory kada adlaw mga idol. Pertig yun lang lipaya mga idol tungod kay dako kay tabang ni nila mga idol nga wala pa sila makabalik sa ilang mga inadlaw-adlaw nga mga panginabuhi. O pagkahuman na mo panghatag diri mga idol, request man pud sila nga magpa-picture starring ang UAE. Thank you for watching. Bye bye.